Hello mga ka-golfer. Naatay golf bag nga Affecto Hyper Distance. Mao ni iyang back view. Gwapa pa kaayo iya mga touch, limpyo pa kaayo, iyahang sling limpyo pa kaayo. Mao ni ang iyahang side view. Other view of the side. Mauna siya ang iyahang front view. Muna iyang front view na siya 7 ka compartment. 7 compartment. Range bags din siya, range bag. Mauna iyahang porma sa iyahang pagka range bag. Paminaw nako pang girl gihapon nga bag.